Part 2 ni guys, part 2 sa akong pamasul guys. Na, gabot nga na kong kristalit. Og bato para mulugdang siya. Dayon, na ni ipalutaw na ako guys ba, ipalutaw para kumulutaw siya. Kubito na mailhan kay ang kanay kay inana man. Ibiri man. Unsa? Ibira man di ba? Maglutaw na siya da. Kauno ni birahon man na, birahon. May nana din na. May nana. Oh, may nana. May nana. Ina padulong dito sa unahan. Ko di mulugdang. Ang kaon ako kay kuan unod sa mga gat na akong gipikas, akong gi kuan og unod ang mga gatas akong gipikas, tas akong gitadtad. So guys, ready na mo guys? Ready na mo? Sige guys, mamasal na ta guys. Mamasal na ta guys. Guys, ano ba yung mga isda diri guys? Bisag unsaon guys. Guys, kubiton ba di dani guys? Kubiton. Ano na to guys? Basi kubiton sana. Basi kubiton guys. Nakita ka na guys? Kana guys, naglutaw. Kumudaga na guys, umulagdang ba puti pa sabot dana guys. Mukubit na gid na guys. Gikubit na. Gikaon di bali ang paon bagi kaot na sa mga gatas na tag-an ba. Guys, murag gikubit na guys. Gida. Sus kasayang guys, balik na guys, balik basig pagkuha na po ta guys. Masig makubit na po. Nakabuhi man guys. Sayang jud guys, sayang. Daghan guys isda guys na basta. Guys, gikubit na guys. Ibuhian man. Ibira raman guys. Gamay ito nga isda. Ibira-bira sa asuo. Ano sana? Di palayo na to di. Para di ta makitaan. Anak ma. Taguting maayo. Bisig kubiton na pud na guys no. Na, magbantay gito guys. Bisig dagkon manguan guys kanang mukaon sa pagpasal guys. Mo lang ni akong kalipay diri guys, mamasol, naibuhat sa balay, mamasol po, mamasol. Kasi mangita ko tuway guys. Nang usahay manguan ko mga paon guys para lang kasi makakuha po guys. Gikubit na gid guys, gikubit na gid. Guys. Kubit na. Gikubit na gid guys. Ambil dodo. Dali. Kagubit ko bugaon. Ay, nakakubit na good. Sige, bubod na siya. Nagigid ka day ani pamasol ako day kabalo. Ang problema lang guys. Kay Tulong tulong niya. Tunok ka. Matagaan ka. Mamatay na dayon na siguro kaya wala. Tauri na lang magdaing taga rin. Naman niya pun sa hasan na kwan. Putla na lang na yap.
Batayin mo na ka ng lain ka. Ay, sa kay... Ay, nasas. Asa ni Piling. Ni Pilit. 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 Hasang pilit. Mamatay na yun siya kay. Ay, wala mamatay. Ay, na mamatay. Basta lumabot. Guys, na. Ang guys. Ay, pang narap. Kusanada gigo. Maminuit guys. Kaysa ako maglingkod-lingkod guys. Gusto ko na trabaho guys. Naningkamot ko eskwela guys. Kaya para nagdako na ko trabaho. Ako po dire. Naningkamot po ko para sa akong mga pamilya. Anak guys, para makakaon ang mga pamilya nako. Ano? Uy, paghihapon na bisag. Ah? Tagaan ba ka? Problema? Bata na. Baldi. Nakaiudag. Ako kay guys. Presko lagi isda diri guys. Sige, batay pag. Da. Patay din siya. 5 kabuk. Guys, 5 kabuk isda o 4 ba kabuk isda guys. Pwede na masabaw guys. Lamig kung sabaw na sa bugaong guys. Yang kuha. Na, masuda na guys no. Sa una guys, kakuha kog dako kay guys. Tag 20 ang halin guys ah. Pwede na to guys.